Kani siya 10, kani siya 15. Kani po 10. Atong suruyon niya, guys. Tara. Kani siya 10, kani siya 15. Kani po 10. Linusak 10, kani balang ini. Dili ka ng pilit, Jis. Linusak. Linusak na isa. Kani sa pa. Suro, plastic mo? Oh. Waan mas pokog. Sa pokog. Sa sadaan. Palit si Taglin. Kani ay ako. Asa ma'am? Maun ta guys. Gutom na ko. Linusak. Hi guys, may hapon guys. Ari ta dire ako mo itor sa ako ning amo. Unya na mga accredited akong kuyog dire. Nami tanaw dire nga tubo, tanaw na to ha, daraw. Mo ni dire. Nay puso. Nay CR. Diba guys? Okay na na? Okay na siya, ma'am. Mas kuan pa na siya. Kaya 4 man. basta kuan, ang standard na mo is 3 metros. Hindi, 3 diametros. Ah, metros. Kung kuan, mas mahal yung 4. Nya sakto rin ang gitas on. Okay rin ito. Nindot ka na siya. Nana siya kung mga bunga. Ano siya kay seat Gitayan ng na? wood? Seat na siya. Ah, di na napapalitan na ilan na na. Kusa.